Okay, so balik ta, no? Tingali arisa ko ni Ma'am Grace o ni Ma'am Binel, no? Yes, ma'am. Kining kung magisgot kita og kabataan, no, Filipino children, no, karong panahon na unsa man kahay angay nga i-improve, no, sa ilahang condition karon. Sige, Sir Tat. Ang gitawag og kapobrehon among the children, lahi siya sa kapobrehon among adults. Ngano kay og kitang adults og maingon ta pobre ta, maingon raman ta nga wala tay kwarta, walay trabaho or naay trabaho pero ubos ang sweldo, walay or kulang ang pagkaon naa sa atong lamesa. Pero ang kapobrehon among children, usa na kanang survival needs like food, clothing, shelter, ingon ana, no. Pero makita nato nga ang mga kabataan kung wala naka-eskwela o wala nakatiwas og eskwela, naa sa mga kanang balatian unya wala sila access to health facilities, and labi na gyud kanang ato ang pagkulang sa kanang partisipasyon. Actually, ang the most neglected, ang pinaka napabayaan nga right sa bata is kanang iyang participation right. So usa na tan-awon nato kung wala ana ang kabataan nato, so mabutang siya sa sitwasyon nga naagi siya sa panginahanglan or sa kapobrehon. So mo nay gipasabot, ma'am, kung tag poverty sa kabataan nga side, yes, no, katong wala sila access to education ug sa health ug ingon man sab katong maka-participate sila, ma-involve sila labi na gyud sa mga decision making, sa planning with regards to issues and concerns sa mga bata. Oo. Okay. So kini ma'am, kining sitwasyon na karon unsa may gihimo, no, sa kining gitawag nato og mga ahensya nga mo address, no, niining maong concern. Actually, Sir Tat, dili lang kay atong national government agencies ang may mga programa, proyekto o kalihukan para sa mga kabataan, sama sa uban nga mga non-government organizations, private, no, sector like Sir Rafi, daghan na kaayong programa. Pero akong isulti og unsay gibuhat sa DSWD, no, pod aron pagtubag sa sitwasyon sa atong kabataan, and of course ang atong Council for the Welfare of Children na attached agency sa DSWD. At ang CWC maog ni siya nangulo sa tanan nga concerns, no, sa mga kabataan, and of course ang department consistent ta sa pagtubag. Mao nang ang atong programa consistent pod from our special projects kanang sa atong poverty alleviation nga projects like atong Kalahi, atong Pantawid, ang sustainable livelihood program. Consistent kina pagtubag sa di lamang sa komunidad nga problema sa pamilya, labi na gyud sa kabataan nga, no. Kay ang Kalahi, for example, na ay mga community projects nga nagresponde sa kanang panglawas o sa edukasyon, like construction of daycare centers, construction of classrooms, then mga health stations, ingon ana. Unya mutubag na siya sa Panginoon, di lamang sa komunidad kundi sa pamilya pod. And another program is kana atong sustainable livelihood program na siya para sa ato ang pamilya, no, nga maka baton sila og capital assistance aron ang panginabuhi mo asenso, like kung mag self-employed sila na ay capital. Unya actually ang atong sustainable livelihood program na apoy livelihood skills training nga maoy mapuhunan nila makapangita sila og employment, yun ana. Labi na gyud ang Pantawid program kay naka-focus sa duha gyud ka dagko nga aspeto nga panginahanglan sa mga bata, no, ang panglawas og ang edukasyon, mao may gi-responde ani. So ubay-ubay na ang beneficiaries. Actually na ako diri gidala nga statistics if gustong masayod ang yes, ma'am, publiko. unsa may imong ikapaambit diha nga mga statistics. Oo, kay under sa ato ang National Household Targeting System, di ba, mao naman ay ato agud ron nga basihan not just for the SWD but
of all government and private sectors nga kanang programa, no. So ang poor children sa Region 7, meaning below 18 years old, ato ning himay-himay sa Bohol, ang total na to aning nakita no from NHTS is 223,924. Mao nay poor children sa Bohol. Sa Cebu, 487,282. For Negros Oriental, 264,965, and for Siquijor is 12,872. So ubay-ubay gyud ani pod gihapon nga wala naka-avail sa ato ang health facilities, like in Bohol 17,990 poor children wala pa ka-avail og health facilities. So daghan pa gyud ay kayo, ma'am, no? Oo, og sa uban pa, no, ang kinagamayan of course kay ang Siquijor man ang kinagamayan, so 514. Pero ang Negros Oriental ubay-ubay po, actually 52,878 pa ang wala ka avail, even if naa na ang ato ang mga programa. Ang Cebu ang kinadakuan kay dako man pod ang population sa poor children sa Cebu. We have 71,571 ang paka-avail sa ato ang health facilities. Ang children, total children in Region 7, 6 years old and above nga wala gyud grado nga na kompleto, no grade completed, 66,858. Pero dili ta magkabalaka kay wala pud naghunong ang gobyerno og ang pribado nga sektor pag mugna o pag improve pag yun sa ato ang programa og serbisyo, no. Like sa atong Pantawid na anatay 516,165 children beneficiaries karon. Pila, ma'am? 5,000? 516,165 children beneficiaries. Pero ang household ani sir ta 240,310 household beneficiaries. Mas daghan man ang children kay ang usa ka household kay individual man eh ang children. Ang household pila gay to, ma'am? 240,310 households sa Region 7 sir. Sa Region 7. Oo. Unya ang atong kalahi si IDSS naa natay 330 projects sa ato ang diri sa region, no, pero dili noon ni tanan kato akong gi-mention gani ang health center, kanang daycare center or kanang classroom, no. Pero nag-involve po ning mga other projects nga naka-contribute pod sa kaugmaon, no, sa kinabuhi sa bata, like electrification, water system. Oo, so usa man po na siya sa mga basic support system. Yes, no, as basic services gyud siya. Ang atong sustainable livelihood ubay-ubay na pud ni kay ang ato ang Pantawid households ani na anay 1,771 pud beneficiary sa ato ang sustainable livelihood. Then ang non-Pantawid 93. Then naana po ang ato ang microfinance institutions nga na employ sila. So naana po 807, unya employment 456. So makita na to nga bay-ubay na pud ni, pero wa pa gyud ta naghunong kay this data nagpadayon pagyapon. Okay. Kuan pa ni kanang dili pa gani ni tibuok to kuan pa ni siya mid pa nga data. Okay, ma'am, ari ko ni Ma'am Binel, ma'am, talking about ECCD, no, haron pag-address, ma'am, kita sa ahensya unsa man say talking about ECCD, unsa may mga gihimo karon, no, sa labi na gyud sa imuhang unit. Actually karon naay speaking of daycare centers, adunay massive nga assessment ang gihimo karon sa ato ang ahensya mahitungod sa accreditation. Aduna po'y mga gi-schedule na within Region 7 ana sir. Unya tungod kay ni focus ta aning sa accreditation this time, gihimuan accreditation sa mga daycare centers and daycare workers. Centers, okay. Anya aduna po tay kana siyang massive po na ang ilahang orientation by municipalities, nagsuroy na ang atong ahensya, nag-orient sila atong AO15 mao na siya ang napuli sa AO18. So naana siya karon sir, padayon na nga
activity karon sa ahensya nato sa ECCG. So ang outcome ni ining maong assessment mao ni siya maghulagway o mag-identify sa unsa man. Yes, ma'am. Sige, dugang na sir. Unsa man ka importante ning ma-accredit ang atong daycare centers and daycare workers. Of course, kuan ni siya pagsiguro nga ang ato ang early childhood care and development nga program para sa atong kabataan na sa maayong kalidad. Okay. Oo. So, dili ni ingon nga kasiguruan para sa worker. Kung dili makita nato diri og ang ila ang pagtudlo sakto ba within standards, epektibo ba, efficient ba, unya ang ilang mga facilities og mga learning materials diha sa daycare center para ba gyud makatubag sa mga panginahanglan sa kabataan ug magprotektar sa ilang katungod ingon ana di ba rights of children man gyud. So basically this is more on assessing, assessment. Yes, sir. Sa daycare services, Yes, focus on sa daycare center And the daycare worker. Yes, para ma-ensure na to ang quality Yes, sir. sa daycare service nga gi-provide. Yes, sir. All right, kuha kay nato. Mga igsoon mo post on nata no alang sa lain pa natong mga mensahe. Kahibaw ba mo kinsa ang presidente sa Pilipinas sa dihang opisyal nga giila ang bulan sa Oktubre isip National Children's Month? Siya si Presidente Fidel V. Ramos nga nipirma sa Presidential Proclamation 267 ni adtong 1993 nga nagtimaan sa bulan sa Oktubre isip National Children's Month. Kini si pagtukiok sa naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag. Ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Gipasidunggan sa Kapitolyo dili palang dugay ang 12 ka mga sakop sa Cebu Provincial Police Office. Kini subay sa malampusong buy-bust operation nga ilang gipahigayon sa barangay Kanhabagat sa lungsod sa Midilien ni atong Pebrero karong tuiga. Lakip sa mga nakuha sa maong anti-illegal drug operation ang shabu, drug paraphernalia ug mga armas. Mismong si Gobernador Hilario Davide III ang ninghatag sa pasidungog ngadto sa 12 ka mga pulis. Sa laing balita, dili mo minus 5,000 ka mga lumulupyo sa mga bukirang barangay sa Bakaya ug Pitos sa syudad sa Sugbo ang makapahimulos na sa baratong tubig mainom. Kini tungod sa pagkahuman sa 50 milyones ka pesos nga pagpanaod og tubo sa Metro Cebu Water District kon DSWD didto. Gikatakdang muhatod sa Pitos ug Bakaya ang Abejo Waters Corporation kon AWC og 4,800 metro kubikong tubig pinaagi sa maong proyekto sa Hunyo sunod tuig. Kini subay sa 15 ka tuig nga kontrata tali sa AWC ug sa MCWD. Samtang wala pa ang supply gikan sa AWC, ang mga atabay sa MCWD sa Barangay Talamban mauunay mohatag sa tubig nga magamit sa taga Pitos ug Bakaya matag alas 12 sa tungang gabi ngadto sa alas 5 sa buntag. Ug maong kadto ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Heidi. Paayong buntag. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad. Ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards ang nag-unang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipada ang form ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 0324187234 local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 093351440005 alang sa Sun, 094976435525 sa Smart, 0927576855 sa Globe. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Okay, balik ta mga higala no. Ato sang tagahigayon sa pagbasa no sa mga sa comments no nga gi-post diri sa ato ang Facebook account. Ang atong pangutana, what do you think are the dangers and risks that confront our children today no? Matud pa ni Marina Hamoy ningon siya that those who grow up misguided will end up in positions of authority, abusing their power in governance and corporations. Ningon sad siya no, the possibility of some losing their way in the increasing consumerism and materialism in the world.
So mo na iyang comment ma'am. Kamo unsa man sa inyohang huna-huna nini ang dangers and risks nga nag-confront karon sa atong mga kabataan? Pwede ako una, Yes, sir. ma'am. That's the importance of ECCD. And maingon jud ko, we are proud to say sa DSWD and even ang LGUs maka-attest ana nga children nga nag-agi og daycare. Wala kanang di kay wala lesser ang problema pag abot sa formal schooling na no. Kay kani magong diri sa atong daycare center, ang gibakbakan ana nila is values, values formation, then Values socialization, ingon na. Actually, kami nga mga empleyado sa DSWD nga nag-agi among mga anak sa daycare, makaingon gud mi nga lahi siya. Oo, kay bisan pag atong individual family na amantay gitudlo nga family values, pero with the pull sa ato ang grabe nga sa gawas sa environment, peers, ano ban pa ana, murag usahay mawala ang atong gitudlo. That's why kani bitaw po mga bata mas makakuan man sila no maka-relate sa ilang teacher, ingon ana usay mi nga niingon si ma'am, mas mutuo pa man gani ni ma'am. So ang atong ang atong daycare workers dako gyud kaayo og role no sa pag-umol pod sa ila ang mga values. So maingon ko kanang tanan ron nga mga nahitabo sa kabataan mabalik na sa mga service providers, and ang maingon tag caregiver service providers dili ra na mo mean og mga parents, because ang atong mga daycare workers, atong teachers are parent substitutes. Yes. So anha gyud na sa paggikan gyud na sa early years sa children ang pag-umol sa values, hangtod madako sila bisan asa sila bisag 15 ilang kauban ma-expose sila sa danger, sa risgo, dili na mawala nga values. So buot nimo ipasabot ma'am nga it starts with the family. Labi ni sa mga parents. Yes, sir. Okay. So sa pamilya siya nagsugod ang values formation, no? Dayon gi-emphasize nimo kaganina nga ang mga daycare workers are just kanang murag substitute no, kung parents. Wala sila naa sila sa eskwelahan, naa diha mo na and role. naka-reinforce sa gitudlo supposedly sa parents. Yes. That's why crucial kayo ang role sa parents, sir. So nindot gyud unta sad ma'am di ay nga ang mga parents naka-ECCD. Sa ato ang daycare service, part ana is the parent effectiveness service. Okay. So kung dili lang magligoy-ligoy ang parents, appeal sa gid sila. Oo, nagi-program. May session good for parents. Oo. Ang galing lang atong observation kay daghang balibad, daghang rason nga nung dili ka attend sa session. So usa siguro ni ka oportunidad pag aghat sa ato ang mga ginikanan, labi na gyud sa mga papa. Kay ang atong findings, ang mga papa mo oy dili kaayo manambong og parent effectiveness session. Diha sa parent effectiveness session daghan na modules, 10 modules. Unya nagtudlo na og responsible parenthood, of course, no, and kanang husband-wife relationship, appeal na child-parent relationship, ug daghan pang uban kabahin sa panimalay o sa pamilya. Okay. Now arita sa unsaon pag-join no sa mga programs, Ma'am Jo, sa atoa sa DASEF, unsaon man nila pag appeal no kung naay mga interested nga mo hatag sila silang support no alang sa program, o katong mga interesado sa nga buot mo tabang no unsaon man nila unsay buhaton, Ma'am Jo? So katong mga interesado nga mo kuan sa atong mga programs, mo support or mo mangayo og tabang, especially sa atong construction sa daycare center, ang ato lang buhaton is mo bisita sa atong website or mo tawag sa among landline sa among local 418-7234 local 512. Naami engineer si Engineer Rhea Cuevas nga mo cater sa ilahang mga pangutana ug mohatag sa mga requirements para masugdan nato ang paghatag sa mga construction. Pero ang amo lang kuan sa amo ang project, especially sa construction, is magkinahanglan mi og 3 ka barangays or 3 ka construction in one municipality. Mao gina ang among requirements, sir, para mausa na mo og monitor, mausa og deliver ang materials para dili siya murag adto sa isla usa, adto sa bukid isa, so murag para ang vicinity sa pag-monitor ug ang paghatag sa mga materials. Ma'am Jo, ang focus ninyo karon asa pa man ang area nga inyohang naata ka diha mayo ating gi-focusan? Sa pagkakaroon na ami ongoing construction sa 9 daycare centers sa Bantayan,
sa Santa Fe ug sa Asturias. Pero wala mi nag-focus og asa nga municipality, sir. So kami naghulat mi sa kanang kinsa ang mo mangayo og tabang or mo submit og proposal. Pero naasad mi plano within the month until November nga mo bisita mi sa tagsa-tagsa ka munisipyo para among i-advertise or among isulti sa mga kadamayor or sa mga barangay kung unsa ang among proyekto ug asa sila pwede mo go o mo insert sa ilahang mga projects ug asa pud mi pwede makatabang. So it's a two process na ay mo apply pero kami sa DASEF kami sad mo advertise mo bisita kada usa ka munisipyo para outside Cebu, ma'am, namoy appeal sa plano ninyo outside Cebu? So far karon, sir, gi-focus na mo ang Cebu province. Pero naghuna-huna sad mi nga dili laman ang Cebu maoy nanginahanglan pero naa pa na siya sa proseso kung unsaon na mo, sir. So okay, part na siya long-term plan. Long-term plan is still under the table, sir. All right. So murag nalipay ang taga DSWD7 ani. Now arita ni Sir Carl. Sir, unsaon man pag-join no sa labi na gyud sa ato ang Kids at the Museum? Kading Kids at the Museum, Sir Tats, kanang ang participants jud ani kay mga taga-urban barangays na partner sad sa Ramon Aboitiz Foundation katong nangapil sa amo mga heritage activities like gabi sa kabili no. Murag ato maning way para pasalamat sa ilahan no. Kani siyang Kids at the Museum kanang among gi-partner ang mga barangays ug sila ang gihatagan na mog task nga mo identify labi na ng mga bata nga way chance na no kanang makaduwa kanang hatagan sila og opportunity na maka-learn kabahin sa mga museums kana jung mga less privileged na mga bata no sa ilahang barangay urban barangay. So dili pa din siya inguntang pwede maka-walk in no na pwede maka-appeal every so every identify pre-identified na daan ang mga barangay na ang atong inguntang participants sa barangay sa Kids at the Museum. However, kung labi na mga nasiguro na minaw mga teachers no, mga teachers ana kung gusto mo og kanang mga barangay officials gawa sa Cebu City no, kung gusto mo na ang inyong mga bata, inyong mga estudyante maka-experience og kanang lingaw og kanang yung inguntang extensive nga murag disad na maximum ang ilahang learning experience kung mo ato sila kasagurordo, pwede mo na i-prepare no or i-ready para sila na adjud sila special tour o na adjud sila activity na makalingaw sila or daghan silang makatunan out of visiting Kasagurordo. Labi na gyud Sir Carl tinging mo mga Pinoy games and other activities pwede po to nilang mabuhat no. Aside from drawing, Pinoy games pwede sila mag-storytelling, pwede sila maghimo kaha og kanang magluto-luto or maghimog puso or painting no, depende kung unsay ilahang gustong activity. So unsaon na to Sir Carl tukma sad sa ilahang inguntang lesson plan no or ilahang learning outcomes na man jud na no kung mag-educational tour ka na tumong no ngano mag-educational tour ka lain na sa kay moadto ra kag SM or moadto kag mall na bay ubang mga educational tours nga no pero kanang nadjud sila mo tukma sad or mo kuan siya connections mo connect siya sa iyang learning murag atong objective sa tour. Sir Carl, quick lang kayo unsaon man nato pag kinsa may tong kontakon unsay number? Yes Sir Carl. Ang number sa amuhang museum Kasagurordo Museum kay 255-5630 or sa Rafi landline na 418-7234 local 703 ang amo ang local. So pwede jud mo katawag sa amo ang landline para makapa-reserve og amo tamong magstorya ta kung unsa inyohang gustong activity or para sa inyohang mga estudyante. Okay. Yes ma'am. Kadtong ato ang activities, importante kayo to nga mahibaw-an sa kadaghanan labi na gyud pag-celebrate nato no sa Children's Month. Yes, uban pa. Sir, yes, ma'am, go ahead. Thank you kayo for this opportunity. Ang atong month of October every year is declared na gyud na siya as the National Children's Month or NCM. Pero sa ato ang Presidential Proclamation 267 no nga ato paning 1993 unya ang sa DSWD ang atong attached agency ang Council for the Welfare of Children mao may nangulo ani per PD 603.
So karon 21st na nga celebration sa atong NCM. 21st na? 21st. Dayon ang ato ang theme for this year's celebration is kahirapan, wakasan, karapatan ng bata ipaglaban. So makita nato nga poverty and poverty reduction this time unya kaakibat is kun ma-reduce ang poverty. The same thing, ipaglaban po nato ang rights sa ang katungod o sa mga bata o sa mga bata. So unsa man ang dapat natong tutukan ani, so ang atong tutukan is naata nga mga adults or mga naa sa gobyerno o sa pribado nga sektor nga moalalay sa mga programa with regards katong ato ang gipresentar nga sitwasyon ganiha nganong pobre man ang bata. Oo. So duha kani ang ato ang dapat ma-achieve nga naunta out of this activity promote nato ang rights sa mga bata at the same time ma-responde ang ang mga panginahanglan no. Unya naalay mga suggested activities for the local government units to undertake, Sir Tat. So, yes, ma'am. Pwede silang, actually, katong giingon sa Rafi nga na ay mga art workshop, songwriting contest, dayon katong mga forum on the rights of children, makonduct na siya, no, dayon, gi-suggest nga, with input dire, ma-celebrate na to ang International Girl Child, no, nga celebration, then ay mga press con, kung pwede na ay roundtable discussion on ang topic is poverty reduction starts with the children. Kay nga no, ang mga plano o desisyon para sa kabataan o pagsulbad sa ilang sitwasyon dapat magikan pud sa ila. That's why I said ganiha nga ang participation right nila. Oo. Then depende sa LGU unsa pa naay uban nagparade man no naay uban nga katong of course ang tanan naghang og streamer dayon siguro na ay mga misa so synchronized activities yun si ma'am all over sa mga local government units. Actually dili gyud siya simul simul kato mga suggest activities depende unsa nga week nila himuon basta month long ni siya nga celebration. Kami sa DSWD na man mi monthly convocation kanang Monday convocation program magkuan mi na ami mga awit para sa mga bata nya prayer pod ingon ana no ug unsa pay mga items nga ato ang padayag para sa mga bata. Unya ang pinaka kana siya sir tas tanan ni nga LGUs meaning tanan nga munisipyo ug tanan nga syudad na ani gitawag og kanang local children's contest. So anang ilang mga mananaog sa sa munisipyo ipasaka kadto sa probinsya unya ang mananaog sa probinsya ug mananaog tanan sa syudad ipasaka unya na diri sa regional. I-elevate siya sa region. So by tentative lang sa ni nga schedule by November 7 na atay regional children's contest kani siya to showcase sa different talents sa ato ang mga daycare children like singing, folk dance yun atong gikuan kay atong gi-emphasize kay cultural heritage man gyud siya and draw and tell. Okay. So ana lang sa siya in the meantime mo announce lang niya me later unsay mga final atong preparations for the regional children's contest or tats. Okay, so mo na yung mga kalihukan mga salamat kaayo sa DSWD7 nga gipasiugdahan no. Okay, mo break ta human ang pangayoan nato sa ila sa pasalamat no ug sa katapusan lang mensahe. Human lamang ning pipila ka mga mensahe. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad. Ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards ang nag-unang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipada ang form ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234 local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahimosab nga mo text sa tibok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 093351440005 alang sa Sun 094976435525 sa Smart 092757680055 sa Globe. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013.
Okay, mga igsoon, gamay na lang jud kay atong panahon tingali ato nang pasalamatan lang no ang atong mga bisita karon si unahon nato si Ma'am Jo M. De Gracia to ang sa Rafi sa DASEF. Daghang salamat Ma'am Jo. Sir Carl, thank you kaayo sa salamat. Ug salamat din sa tanang mga barangays na appeal ni OK og sa mga museums ug ang Cebu City Government sa atong among partnership for Kids at the Museum. Yeah, salamat nila no. And yes ma'am, daghang kayong salamat ma'am sa inyong pagtambong karong buntaga. Okay. Salamat po sir sa oportunidad og akong pasalamatan gud ang Rafi kay partner yun from end to finish karon sa tama finish aning trabaho. Correct. Yes ma'am Jo. Sige sir, salamat po og parting words lang sir. So it takes ingon man gud sila sir nga it takes a whole village to raise a child. So dili lang kami sa Rafi ang naay mga proyekto, so nagkinahanglan pud mi sa lain-laing tabang sa lain-laing sektor, ilabi na sa LGU ug sa community, sa parents para nato mapalambo or matabangan nato ato mga bata para sila magdako nga maayong citizen sa atong nasod. Okay. So before ta mo end mga igsoon, ato lang ipaybaw nga karong nga Oktubre no i-celebrate sa nato ang Breast Cancer Awareness Month no nga gipasugdahan sa Eduardo J. Abuetes Cancer Center sa Rafi in partnership with the Cebu City Government and Task Force for Cancer no dinhi sa Cebu City. Karon ni siyang October 19 dito sa Fuente Osmeña 2 Plaza Independencia. Ang assembly time is 5 p.m. Mga igsoon, wala na kitay panahon og dinhi natapos atong tulmanon sa ngalan sa akong kaubanan si Miss Roxanne, si Ma'am Heidi Palapar, Ma'am Dumi Chua. Kaninyong tanan hangtod sa sunod Sabado og nining bahina atong tapuson atong programa. Daghang salamat mga Bisaya.